Atura. Sumuni mga higala no na ay bayot daw dire. Sulod ani nga panimalay. Sus. Sumuni karon dire ang hitabo nini nga mao nga panimalay. Base sa silingan nga gitawag, nag-report ana daw dire bayot og ang iyang lalaki. Sunod dire sa panimalay. Atura. Kuan ang kadurang isa. Tanawan ninyo og ma-hospital pa ba? Tanawa ba kung hospital pa ba? Sumuni mga higala, ang panghitabo daw dire, ana daw usa ka bayot daw dire no, usa daw ka bayot nga wala daw kuno makabayad og 150. So mo ni siya ang kuan dire, ang nahitabo dire sa maong lugar. So atong tanaw no ang kuan diri no nini nga maong panimalay. Matod pa nga adunay bayot daw diri og usa ka lalaki. Sige pakuha na lang na. Ako dunggal wala siya kabayad man kay. Wala siya kabayad. Wala kabayad? Oh, wala siya kabayad kay. Sa nadunggal ako ganda diri nanilit ko sa kay ganina ra man sila murag saba ba. Oh, silingan ra man may. Ayan gidala niya dinhi. Oh, nya mo ni karon di ko man siya. Unsa to katinuod tong namon gud nag-istorya dito kaganiha nga dili lang ingon nga gikuan o dili lang ingon nga gilulipap daw ang kuan atong laki gi kuan pagyod kanang si tawag ani kuan ana mo to gikasuko sa lalaki kay mo ko to istorya ma'am nga gikasuko daw sa lalaki kay katong lalaki daw gi pahimuslan na daw kuno ani unya nagsaa daw ni nga muhatag og 150 niya wala man daw niya gi hatag og kuan dayon ang 150 niya katukunong lalaki na kuan daw kuno to kanang na kuan na ba natsupa na daw natsupa ako man lagi kay kanina ra lagi ni silang kataw nagkumati lagi sus grabe ganina kadlaw nagapan hindi dako diri sila okay pa man labi ni sila kasi sila katawa so sa ato pa lugar kung nahitabo kung nahitabo pa unta nga nagbayad siya murag dili na man yun ani dili kay katong laki kwarta ra may apa sa yadi ay kwarta ra kwarta ra kay tanawa karon so sa may maistorya nimo anang likayan ang inana mas maayo nga kuha na lang siguro lagi dili na mo itag laki magbinyot na lagbaye ba ay depende sa laki sa mga inanay man kun dili nato mabutan ang gitibok sila kasing-kasing pwede makita ganda ko ana siya sa iyang gitili nila unsa ba na pero dapat pilingon gito nila o dili ni bae be dili ay ala blakayo nagdaot lagi ika ipadungo na lang padungo dili sa iyang babay sus sa iyang nadawat kaloy ta grabe kung baan kayo kanina oy abi kung naunsa na ni sila dinhi kay kanyaon pa grabe man pangatawa nila nag-chat pa gani siguro ni sila unya karong hapon noon ang ako madunggan man ang sabot man kuno nila ihatag na kano ano to nga ang laki nakadaagdan karon kay amo lagi gikuan diri bidulan amo diri ba kay magi ka man maayo nana man dilak naman so sa ba kay ang sabay ko na pa doktor lang na oy pa doktor na lang yun sa dalan na dalan na pagkas sa dito mapan ni auntie mama sa lalaki so kana na lang ma'am kay ipahatod man ka dito okay bahatod ni siya sige salamat kayo oy di pa sa ning kantan